Guys, madyong buntag ninyong tanan ako na po ni si Jinverse. Sa jumining mata kay butuhan karon. Sa jo ko namingad to dito sa na eskwelahan, kaya naman sa eskwelahan magbutuhan para kami kunoy mauna. Nalipay ko kay nakakita na po kog buwak sa kanan na snake plant. Muwak na po dagan na snake plant na idagi jahang kuan buwak. Lantaw-lantaw sa ko dari sa mga tanom guys. Kay maligo ko din si Junjun kay nag-CR pa man. Ha? Mamainit? Nandiyan ako mamainit kay maligo sa kuna. Mamainit ko numi. Alasing ko na sa bunta guys. Abri na ron naganay presinto. Kaya lasing ko makuno magsugod ang kananay butaray na mamaw sa miuna. Si mama nagdungag pa man. Muwak nang gumamila dia. Danis giya nagkuha. Wijang gihatag na gahapon. Kani ang tanam nga kananay bambu. Ipanguntingan karong mo sa lingsing. Ito, nakadyo ni nahon natin man guys. Sukad nga ga-vlog. Naman na dyan nag-CR guys. Mag-CR sa ako. Kaya maligo ko sa do. A few moments later. Adong nami karon mo butag nga guys agang kananay kudigo. Nadani nakasuwat agang mga butaran para dali na ba di na magkananay pili-pili nagabot dito. Nakasuwat na dani daan. Mao ni chapel sa kuan guys konsolasyon. Jaat bang eskwelahan anami diha mo kuan butaran. Butar ta guys. Makita-kita laman taon dyan kay bawal man siguro ang kananay cellphone. Diriyo. Paana ako niyo. Sinang ilinday na. Ang tangarong. Pero sa kuan mo, pero 65A. Hi guys, danamidari guys nakapilan jawa na miling kuranan. Maghuwat na laman mig nailing kuranan bakante. Sugod na mig kuan guys, pila. Dito kay dagto mag senior. Ato ko dito kuno nila ipabala ko sa kanyon dito. Dagto kuan senior man. Ganero to dyan nakapila. Ako di senior mo ko. Oh, malista? Malista dito. Ah, nungutana naman siya dadto. Pumutana lang napin dito sa kuan. Pumutang basta kay. Oh, tanawa. Tanawa to dire. Masih na to dyan siguro magpalista. Ang senior. Ano ning ko na bay? 65A. Pwede na dire pang mukuan. Mabutan na tada nag-init. Gani. Pwede na kita patimbang niya hapon, gapta na init diri. Yan ning orong na. Kining irag-irag na tagamay. Dari pa forward. Adito na siya boy. Kita ko na pala siya. Pwede magtangtang og mas pa, marag din ako ginawa. Paano lang gamay? Ang sa ilong ba? Sa ilong pa ana. Ay, ana. Nagkanamanam nagkadagag tao. Kanay nga nang disable pa. Unahon kay luya init tabakadyo magpila. Di priority mo pero dugay lang gyapon dapat mo mauna jud mga senior, disable unta. Kaya ra bang inita, taas na ra bang pila. Pante na Sa pag mga kandidato mga tagang tubig, kay grabing inita. May balag jang tubig dani. Kaya
Kada kag paypay. Malay ko inani ang Iya ka kuha na limo. ay balay nindot dito. Hindi balay nindot to. Pero kay hapit-hapit na mi guys. Hapit-hapit na pero dugay-dugay pa jud ni. Naman nagkadagan ako ang tao. Grabing ka, Juan. Grabing ka. So, na-plus lagi sa Panoy Studio. Una na kanarong ng lingko di aro. May pailan tangi pila ka masulod dito, dahil kita natundan. May pailan na lang gilingkuran, mapulihan na sila, nagkapot-tapot na kusog mga tao. Da bato sa lagi babaling kita na lagi sa ilas, kita sunod-sunod ba na? Mapulihan na sila silang pila. Eh siyempre kanang ng lingko di ang asa parang padulong na diri diri. Hi guys, naman na kong butar guys. Naman lang gajud ang pagantos o kananay pila. Tagaktakpod ang kananay singot o kananay pinila. Nga ni jud ni guys, magsakripisyo ta para sa taang Pilipinas. Madyo laman ng taog nanay pagbabago. Kag-Japon kong pinila. Kami taas ang pila. Madyo pa si mama kay nauna si mama kay priority man ang mga senior. Ali na oy, karang kainit. Pas mama kay nagtimo na. Kamusta man kada anak ma? Ay malit kag timon sa man imong gipalit nga timo. Usaha na. Nangking donut og kuan. Ajud mig kuan guys, boto para sa ato ang iniibig na Pilipinas ug minahal nga lungsod. Salamat sa Ginoo kay nahuman ra gajud. Kay grabe na, grabing pila. Taas kaadyo kananay pila. Madyo gani kay na sa mig kananay gikan mga alas 8. Ning kuan nami guys, ning pila nami didto. Jangan nang pareho sa kaplido ko ako nasawa ma'am. Ay namin ni oray ka. Ah, okay, magkasunod raman ta. Ni bagat tong maestro sa nang. Ay mo tong teacher. Oh. Ah, natinga siya nga nung pares na kapilido. Andiyan guys, muli nami guys kay makipagsuroy kuno sa mama. Mana? Taon? Mana yung taon pabulad? Kainita na diyo ba? Hoy, mingkoy na gansa makada na mingkoy, ikaw gajud mingkoy ka na ang buwak na. Sus, Ginoo ko mingkoy. Ikaw gajud sa larinda ng tagagubada ng ang kaang. Boto para sa kapakaran. Natong iboto kara mo na imo kuan nato sa kuan kalisod karon. Wado na mga kuan. Wado Unsa? na way bugas, tagaan na sa kasako. Hi guys, namidari guys kay nangita mig t-shirt ni Gian na Raonic na puti. Ngita may kuan guys, puti nga t-shirt pang klase. Large may sakto mo. Okay ra na yan. sa hawak tao. Binik man lagi. Di kuan. Ah, gisukdan ra. Ngano deg binik gi? Lugo na. Kana sa tura na. Mas nindot man pag binik kay way alimuot. Pili lagi kay biniki ana. Raonic alimuot man. Muna nang binik kay nayhangin makasud. Sakto yun. Round neck pa lagi. 5 ka buok, koy hangyo na son. Daghan bitaw. Ah, sige. Lingkod na ba, ni kuronan di krus dito. Ket kog seeds binga pang porma. Ugtak. Nawa. Bagay. Panginit ba? Lata na lang may kuwan. Ha? Ang laki din eh. No, pwede raman po ni pambaji. Kare ko no guys. Ni mara na. Ang tanawag eh. Sige, ipit ko si mo ang lawas. Matanawa large mo. Ikaw kay mananahi mo kay kitang. Large sir laki kung XL mura ko gadaster. Nasakto ra na. May pila isa? 145 isa. Saktor na ge. Wala sa takob. Ha? Ganang ka sa tila? Ja, paresan panig sando. Sakto pa ni mong sando. Napamisan to. May nani ko na yung karon mo. Ito to na. Tila. Dako ra mo kay XL niya, mura mo kaya. Okay ra na natila ma. Panganjon day siya buntugan ay gadudu. Dito ako ra mo pambayad. Ako mo dool ka mo napalay mo kay mo bayad. Bayad ko. Nakuha siya nga si mama manghanjo, labaw mo di pa siya manghanjo. Ibang din ako makakong Spider-Man. Salamat. Salamat. Patungan. Patuan sa mga tanong. Bulat. Gamay man ni. May naman na. Dagko kan to. Para buyag. Gamay man ni tungtungan dito sa tuang kaang dagko man to.
ligo-ligo tanan ti kabutangan ba. No. Ingani cooler. Malit ko sige ano kuan burger. Wa man. Way Pizza Hut, way burger, way choice nga pakanon mo lami. Wala tanan dong. Ang Buko juice ma. May nang ka buko juice? Di man ka jo bug na lit na laman tag litso na manok kay wa may Pizza Hut ug kanang na burger. Lami at buko juice. Lami ma. Uli. Way stock? Prince price di ay. Wapod. Awa J choice nga. Pakanan mo lami. Sarado ganit milk teahan oh. Di jud mo pakanog lami kay jud gustong kanan wa man. Lang gustong kanon nga mukaon kunog Pizza Hut ug hamburger wa. Gawin na maligya, sarado.